Kini nga itong asawa ba, makaingon yung nga mao, kini numero 1 mula pa na to. Kaya asawa gud. Pero kining akong asawa, mao yung numero 1 kontrabida sa akong kinabuhi. Mao ni ako sigilanon, mao ni matabo na ako, di mo laban ng asawa. Pero aron nyo masabta no? Ay, mao ni ang sugilanon na kay. Inaniyon ako pagsugod, samtang nagkanta-kanta ko. Inday paghinay-hinay, kuyaw karon ang kalibutan. Dali nga makapusgay sa huyang mga kadungganan. Kung dili ka magpantay, mapandol ka dili madugay. Ug sa imong pag-inusara, magahila ka ug magamay. Matuod lami ang gugma. Ayan, saon to pagkuro sa niya daray. Ug magamay. Pinot! Pinot! Paano ito magkuhang kuros? Ay, suod sa diyan siya. Oy, dahil ka naman! Paminaw, unsa nag-istorya akong nasarap nga may utang ka magkuntos tindahan ni Salud? Kawa ni mo mabayri? Imo man kuno gilimot-limutan? Taka na sila bida. Kisa sultin mo na? Ay, kinsa pa din sinang Salud? Ang tagiyas tindahan? Ngano nang utang man ka dito nga di man ka mo bayad, ha? Ikaw, piminaw sa gano'n. Muram sa kang irumbuang tayo. Ditso lang ka pamaggot. Irumbuang mo! Agay! Kita na ka? Ay, kukina irumbuang, ha? Sa magibuangan ka na ko? Kiningon na ikaw! Anong gina mo ka mong irumbuang? Wa ko maingon nga irumbuang ka. Kung isulti, mura kang irumbuang kay magot ka ditso. Hoy, si Tula na, ha? Ayaw ko pakauwawi, ha? Kanang atong mga silingan na hibaw gina sila nga dili ko ingon ana. Bisag piso, wa jud ko'y utang kay ako ginang bayaran. Bisa ako ga, piso ra yun na bayran. Ya. Si Tula na, ha? Kay tingalig na. Wa para ba ko kakulatag tao rong adlaw, tingalig ikaw akong binamano ron. At tuas na Salud, bayri to dito. Aga, paminaw ro. Please, let me explain. Ay, ko kiniglis diha. Tingalig ikaw rin masungguan ng sige kininglis ni mo diha ron. Bukas kumo na ko ron. Paminaw sa lagi. Bida sa dimo. I-explain na sa ko ba? Dibaw ko kung ano, dili ko mabayaran. Dibaw ka? Ha? Oh, sige. Siguro nga mapasabot ko ni mong tarong ha. Kay kung makita gay na ko nga ikaw mo idunid akong sayop. Aw, pagpalit lang daag pain reliever kay na. Sige, solte. Sige, larga. Tinuod gyud ani gaw no. Mao ni ka. Nag-inom is parikadyo is paritibor. Unya, kay naagdi man ko, sila nag-inom man, ila ko gitawag. Siyempre, adi mo, kuansan ko. Adi man ko garbusong pagkatao, so nidool ko. Nya. Kung mao ka to, nga sa akong pagdool, gitunulan ko nilag baso gang. Mao na diha, baso ha. Siyempre, di man ko garbuso, nidawat pag ko. Unya akong giinom. Karon pagkahuman akong ininom ko gang. Binakaw na unta ko, gipugan man taon ko nila. Siyempre, di man ko garbuso, di nagpabilin ko. Naan karon, samtang naginom-inom naurot man ilang giinom gang. Ha? Agi sukot ko ni parikadyo, ha? Naingon siya nga, ipainom ang tindira, upunan ko sa kabutilya, ipaingon ba? Kung ipaingon ni mo. Dili, ipaingon ang tindira, papunan ko sa kabutilya. Siyempre, di man ko garbuso, nimituman, sa kusawad silang giingon ako nga, ipaingon ang tindira, ha? Di, akong giingnan ng tindira nga sinangsalod, ingon ko, nang, duha ko no kabutilya nang, basta kasad ko no among sumsuman taon. Ako may gisogo, o niya kay murang nahubog naman sa guso. Mauto ako, miuli na unta ko. Sumaw na. O niya, ako di ay mao'y ilahang pasangilan nga nakautang taon dito. Huwag ko pasanginli. Niingon gyud ng Salud nga ikaw. Kung di pa sa kaparaw, nga nung nisugot man ka nga ikay mo atos tindira o mupuno og duha ka botelya. Di mo na nagtuo sinang Salud nga ikaw may nag-order ato. Adili baday ha? Kay daan na magitaon silang nag-inom taon. O niya kay ilar mo kong gitawag. O kay dili mo ko garboso. So siyempre mo dool yun ko. Ug ako ay namalihog, ako may pamalihog taong parikadyo. Nya karon ako day mabayo taong nga ilang giinom taon. Porbida. Resulta ng kabuang nimo. Mo ni resulta sa imong kahangol lang lak. Gamay agda di mo balibad. Siyempre, kay di ba ko garbusong pagkatao dahil. Balik ka garbuso. Way lami. Usab niya ha. Duol unyag dunay mag-inom ha. Dunay mo agda nimo ha. Lumping nang naong nimo maikos akong uppercut. Maayo, nang Salud. Ay na. Samaan. Ay di para ba ko pautang ron? Nang, ani aron mangutang. Akong pag-ani kay paglaro aning utang. Utang na gihapon. Di lagi ko mangutang. Time para good. Nasuko ka? Kay di ko makadawat sa imong mga gipanabi. Bahin sa akong bana nga may utang sa imong tindahan nga wa ka bayri. Okay na man bitaw. Dili akong bana may nangutang kun dili sila skadyo. Siya ray gisugo, maong siya mo'y imong naaan.
Gisugo siyang papunan pa kuno pero dili siyang mobayad ana kundi si Kadyo. Oh, ganun si Kadyo man. Nga siya man mo'y nag-order. Siya lagi pero gisugo lagi siya Kadyo o kung maningil ka atong Kadyo nang Nganong si Kadyo man. Nga ako man siyang gipangutana. Ingon man siya nga si Pinot mo'y nag-order adto. Og siya ra kuno'y mobayad adto. Unya, unsa may akong kuana na, kisa may akong tuhuan ana. siguro ka nga niingos Kadyo ana. Oh, pagkatanas Kadyo. Bantay bitaw ha. Nagtuo siyang sibugan ako siya. Huwata ko niya ha, adon ako sa Kadyo. Kung kinsa ganin ninyo ang magsultis tinuod, piti yun. Oo niya. Og ang imong bana mo'y wa magstoltes tinuod. Aw, labaw na tong piti. Day, unsay mong ipangita diya, ha? Ngita ko sa Batangas, katutunan. Saan to nimo? Ibuslot ako sa tiyas tao. Oo. Taruhon ako sa Kadyo kung unsa ni ka tinuod. Kay matod pa nilang salod, ikaw gyud kuno ang mobayad adto kay ikaw mo ay nag-order ato. Ako lang, gisugo ko adto taon. Kadyo may sugo na ko. Mao ganing nangita ko sa akong Batangas. Kay og tinuod man gani nga si Kadyo may namakak ninyo, buslutan ko ng kilit adtong animal. Di na ko kalitok. Pero ikaw man gani ha, pinot maoy namakak. Aw, ay na lang gid pag ulit dinis bay kay ikay akong buslutan sa imong kilid. Usa? Way ayo bet nimo. Pag-ampo lang nga wa mamakak. Mag-ampo lagi wa mamakak si kuan kay na. Pinot? Basta ampo lang yun, ikaw may pilot para hawa ka. Ay, Kadyo? Oh, Oh, sige, day. So, kaya tinuod lang kini ako sa watumboy na kini adto. Nausab lang niya siya natabo ang among duha ka kaminyoon ba nya gilugos gud na ko siya. Mao nang naminyo yun. Nya karon no balik tingali siya panumduman nga usa siya tumboy kay bagsik man kayo. Wala. ang animal na Kadyo ay may kay ni apadungan hi. At nga nako siya. Andamon ko ning daan ako Batangas. Sipya tani kag tubag na ko Kadyo aw tauran yung nagripo ng kilid mo. Yan na. Yan na siya sa kondool. Kadyo, Ay, maripo ka. ako tawag Mari. Ah, Doon ako tuyo nimo. oo, sama. Katong gaino mo ba uban sa kumbana nga si Pinot ba? Si Pinot mo ay gipaninglan sa utang nilang salod baya. Ha? Matod pang Pinot, imo magkuno siyang gisugo sa pagpapuno sa inyong giinom. So buti masabot, ikay nag-order ato. Kuan Mari. Amo nakaila na kay mo nako ha. Pila na kataw ang gitauran ako gripo, ang kili dinis ato. Ug di ko gusto nga magkaaway ta Kadyo. Pero murag inyog yung giilad akong banada. Kuan Mari, kini actually, wa mo magsugo ni pare Pinot. Basis pare Tibor. Kisa? Si pare Tibor ba? Kay ako, may naman kuguli nila. Kubog naman kayo ko ato. Bida murag wa naginiklarong istorya ha. Si Tibor, tingali Mari. Ingos Pinot lagi ikay nagsugo. Ingos ng salod si Pinot ang nag-order. Unya karon si Tibor na sad. Awagi klaro ini. Kinsa gid ka ninyo no? Sige lang. Kining imong gisulti Kadyo timan-an ko ni. Ug mag-imbestigar ko ani ha kung kinsa gyud ninyo ang namakak. Malas lang unya. Why hilakay mga matay ng mga Mari. Ay, lang, day. Kanang bayaran na itong utang dito taon. Iyabag ka? Ikaw pa gidaot nila niya, ikaw pa mabayad. Kulatahong ka usap buwan mo. Dautan na taon eh, bida. Ayaw, lalaya. Utan man lalaya. Adi ay, kisa man lalay not. Mulay ba mong discover? Sa pagkakutaw nila. Karaan man ang lalay-lalay. Mao ba lalay? Sa ato pa, dugay na ka nagbinuang na akong hinampaka ka. Pak! Ay, sakit ka sa nana! Sakit, gusto kang punan ako, ha? Gusto kang pakapinan ako? Ayaw, lay. Sa ayaw, lay. Ha? Ganina pag ikaw, lay. Karon, day. Ha? Daray. Ha? Daghan din na sila. Pak! Da, kaila ka lagi na ako. Gusto na kita! Kana. Oh, naunsa mo, Blita? Ay, wa man maoy. Say wa. Ang lagom lagi ng mata ni Pinot. Ay mo na resulta sa tagdugay matugma, manglagom ang mga mata, ang mga tabon-tabon, manghubag. Dugay mamatug. Mao ba? Ganong tagdugay mo sana siya matog. Duwa mag-scatter. Sa manang scatter ba? Kana kung Sa- games good, sugal online. Uy, di na maayo, oy. Kada ko ni mag-alkansya na, mapildi pa ka, anya ko ang pakastog, na resulta, masakit pa ka. Nasag din na, ay kay gahi man Oy, ayaw pag-ana. Kay imo ng bana. Ug maunsa na, ikaw lang gihapon ang muatiman. Badlungan na, uy.
Mintas wa pa na siya mayabag anang duha. Madagwa mayabag nga nabuang na mga ganyan na siya anak ma. O unsa ko di ay? Sige lang. Ako'y makigistorya anang imong bana. O unsa di ay Pinot? Nabuang gay ka anang sugal sa online? Ha? Uy, Pinot, undang anang bisiwa ha? Di na maayo. Dili na makahatag og maayo sa imong pamilya. Nayo, tanawa rago ng hitsura ni mo. Nayo, mura na kag panda. Undang anang bisiwa, uy. Manglagom ng mata ni mo tungod anang waitog. Manglagom na, manghubag pa ng tabon-tabon mo. Ma. Di man Pinot, dili gani ka mo undang anang imong bisyo nga sugal sa online. Dado na ako ang akong anak og dili na ka makakita niya. Kasabot ka. Kanus ani udad ama? Unsay kanus Kanus ani mo sa dadon ba? Ngano nang ta naman ka? Kay pagputos man ta ko taa. Pagputos na ko daan sa mga sinina. Di ay. Bot mong ipasabot. Mas palabiyon pa ni mo ng sugal kaysa imong asawa. Animal ka, ha? Ikaw na lang kay layas din eh. Nakalitan ko sa gisultis kong ugang nagtuo siyang nugal ko. Kay mo may gipasabot siyang anak taon nga mao nga naglagom akong mata tungod taon kay wa ko'y tog. Wa sa may bawong na igo kus kumo siyang anak. Paita ako paigo, ako pa tumutumo ang istorya. Unya? Oy, Pinot. Unsay gisulti nimo sa akong inahan ha? Ha? Unsay gisulti nimo sa akong inahan? Wa man. Bantay bitaw gisultian nimo sa mama ha nga kanang lagom sa imong mga mata agi na sa akong kumo. Tabi ani. Unsay gisulti nimo? Why? Nay angay sa mga taong traidor. Si traidor ba? Oy Pinot, akong tambag lang nimo ha. Tagaan ta kag usa ka buwan ha. Buwagi ng duha. Si duha? Kanang duha nimo kakabit si Lalay ug si Inday. Aba, kagiduo ko pre. Pre. Medyo magstorya ta. Pre Pinot, pre. Pre, ikaw may ingon aning kagubot na mo sa akong kinabuhi taon sa akong pamilya. Pre, pasensya na ka, pre. Saan na nga, pulos mo ito hubog at Di man good, luna, pre. Di man good. Di ha mo yun magsugo taong nagubot mi sa akong asawa taon dito sa bahay. Kaya ikaw masad good. Gipangutana ka ng salod. Nga nung masad ka mo angkon nga ikaw mo yung nagsugo taon ako nga pagwaon ko imnonon og sumsuban. Ako yung pasangilan ng salod nga may mubayad sa utang. Purti suko ako sa asawa. Ang ibaw ka, pre. Gibaharan gani ko ito, pre. Mauna niya ako problema, pre. Kay purting magsikar ba na akong asawa? Pero mahadlo ko nga. pre. Masukol ko kay maikog man ko kay asawa na tao na ko. Sukol ko na. Pero respetan ko kay asawa ko na mo. O di pala, respetaran ko na. Suklan ko na. Sa ato pa di ay musuko kag pinagsitay. Pre, ako asawa, pre. Gadag batakas. Pre, dagan, pre. Uy, asan mo to? Nawawag galit. Pre, kadyo! Kinsay gipangita nimo? Day. Ako Ako. mo kumparing talawan? Wa na oy, murag kwitis ka nakakita na ako. Ha? Ingna siya ha? Nga ayaw na lang gid siya papakitaan ako kay mauna unya na ang ending sa iyang kinabuhi. Day! Mao na ako problema, porter ba yung magsika di ako asawa. Grabe yung taon kaniyang gibuhat na ako. Unsaon man din ako akong asawa taon, be? Nga, palihog tabagi ko niyo. Bina, mumuslo ba yung kilid. Unsa man akong buhaton taon na ni, palihog tabagi ko. Unsa man ko kamoy pasultihon, Pinot. Ate Chinchin, good morning. Adlaw gulyat ug sa tanan nga namati na mo ron may adlaw. Ay, Jennifer, dato. Good morning, Jen. mga mama. Hello, Ate Press. Good morning sa tanan. Good morning na itong tanan, Ate Press. Okay, gago sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og said paniawan herbal capsule, said paniawan herbal capsule with garlic, said paniawan herbal capsule with mangosteen.
para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mong taon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ining paniuto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule o imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Sa gabi mo og gyapon sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na pud kadaan og usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na na problema bahin aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka, di na mo angay mahadlok or maguol tungod kay doon na makatambal anang atong kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule. Imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalibot halang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Og sa tanan po na itong mga kaigsuunan nga migamit sa ito ang Said Element Oil, thank you kayo sa paghimo niyong #1 sa tinumuwagtang sa atong panuot, pamaol, panakit sa kalawasan, barikos, bens, katul kuto sa kabataan, ilikay, pagyuta sa linggi. Kung mahaplas sa ito ang Said Element Oil, nga anara mapalit sa butika, di ba doon? Tinuod na sa butika kita makapalit mga igala. Pero naagi Facebook page ang Said Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangin type ang Panyawan Herbal niya, makita lang tanan produkto dito sa Said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Said Element Oil o Celebrity Beauty Soap. Labi na ang Panyawan Coffee Mix. Mga kung layo-layo sa tas butika, pwede ra kita mag-Shopee. Okay, Shopee lang ta. Kung layo tas butika, bam! Good morning! Ilabi na ni Papa Victor. Matot pa niya, Papa Victorino Soriano diha sa Oslob. Ang umanusab ang iyang kaubang driver, si Jubel Cevalia. Greetings from John Vex Soriano sa Series Bus, no? Nga nagdagan Oslob, Santander, Cebu, vice versa. Ang kumusta dito na mga staff, no? Ang mga empleyado diyan Mr. Sammy Lauron and Ma'am Merna Lauron sa Summers Hughes. Balirulit ka. Kumusta ka na, Sir Sam? Ma'am Merna, kumusta mo diya? Kumusta mo diya, ha? Ang umanusab ni ako pag umangkon si Virgin at unahan nagpuyo og si mong anak, kumusta naman? Ay, sige pa drive og motor driver siya. Labi na kong gabi eh. Okay. Ayaw pa, lakaw-lakaw. Ang umanusab sila si Jimmy og si Ligaya mo ni Badia sa Denao. Kumusta ka mo? Ayaw ka mo kalimut, ha? Celebrity Kojic Beauty. So, para sa inyong skincare og sa beauty care. Ano nang ginisangkap ng gluta tayo ng papaya extract. Entonces, magpabiling kitang hamis, puti, og dili sa mag-dry nga itong skin na kini natural moisturizer. Mananalitan, doon na ka may dry skin o doon na ka may blackheads or whiteheads. Ayaw ka magalimot ang atong Celebrity Kojic Beauty Soap. Unya, sa butika lamang kita mangutana, dili kita magpatakaw pamalit sa gawas. Kay basin ugma, biktima ka mo sa fake na mga products, ha? Said Celebrity Kojic Beauty Soap, younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Tanawa usap nga doon na kanay Said Marketing at tatakayaw kalimot, ha? Thank you. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karungan lawa gulya. Si Pinot, Ate Pres? Pinot. No, si Pinot, Ate Pres. Kaya si Pinot, Ate Pres, under kaya ni siyang asawa taon. Uy. Okay, looy kayo. Niya kula taon na siyang asawa. Niya, tumbuyon mo ni yung asawa, Ate Bay Pres. pagkatumboy. Nya nakaminyo lang ni sila, Ate Pres, kay gilugos sa taon ni iyang asawa Pinot. taon niya. Oh, Mao di gipugos ng Pinot. pugos lagi. Nya karon isugro ba kay taon na iyang asawa, mumuslot yung kilid sa kuan. Karon nakautang sila sa tindahan, Ate Pres, niya gisugor sa siya sa iyang amigo. Kadyo niya ang pisaginlan si Pinot may pabayron. Mao na iyang problema ron kay dako-dako man taon niya, wa taon na trabaho Pinot taon, Ate Pres. Mao Kaya na. kisa man kay nangutang. Si Kadyo. Kaya ano si Pinot man? Si Pinot may gisugo ni Kadyo. So, Ay, di si ay. ani dool dito ng salon.
Mura. So, si Pinot, si Kadyo, likramo siya, si Pinot mo yung utang. Pasa-pasa ati Pres ba? Mo itong gipagita ni Inday, sa tibagan niya sa ati Pres. Blita. Inday Blita si Kadyo. Ay, sino itaw dagang. Iya, magdadagyo ko ati Pres. Kutsilyo. Ni si Kadyo. Mo kay buslutan mo yun niyang kilid ati Pres. Oo. Kuyawa pa ani, no? Nya. Mo ni para nako din day tangan lang na ninyo day gagambay Bitaw, ba tao na nag kuan na Dako nga utang. gambay na siguro na inom raman ati Pres Pillar ang tao nang atuang Kadata-datahan na lang na para dili kayo dako ay dili bugat. mo gyud Bayad. ayon datratahan lang na ninyo Oo. papabayran lang sa dos kadyo day blita tabangil lang sa nagbayad si kadyo kay si kuan man kamo may Ilang sila may sila kana, gainom oo Ay, tabangan na nila. Ang kita to gainom, bala, data. data mo data Tampo-tampo. so data mo tag GS kung si mana Tampo-tampo mo. So, JS imo ha, daw Pinot, JS pod kag kadyo. So, 20 na tanan. Okay ra kayo. 20 kada semana. May impas rin, pilar man ang utang ng inom. Oo. Pilar man na. Aruay gubot ba? Na, duwag butilya, gatos kapin, 200 na kapin. Duwag butilyar man na imno nun. Oo na diya. Bam, unsa may mabasa na to diya, bam. Ang taong palahubog, unsa man be? Ari be. Basahe ko na to diya. Bam. Usa ka nautical graduate, nag-inom na lang paragis. Paragis. Sige, inom? Paragis. Paragis nga. Di na siya mo inom. Kaya naglisod kuno siya ginhawa o sa kaadlaw na gulyat. Ano ng paragis? Kanago na yung mga advertise sa radyo. Ay, herbal. Oh. Buwan na siya mo inom gulyat. Ako siya mo inumog panyawan. Niundang siya. Panawan tato yan. Niundang po siya pangino, pag inom na gulyat. Kaya sa kaadlaw, kinaglisod kuno siya ginhawa. Kay kana kuno yang kini pag inom mo kuniktar man kuno na sa kung taas ka og kanang sugar ay dili taas og sugar kanang Taas ka dugo. blood pressure. Kadiyot sa. Ano problema ni Pinot ang iyang mga asawa? Kuari ka sa kaalam ni Solomon, Kapitulo 4, versikulo 1. Mas maayo ang pagbaton og dalay kung kinaiya, bisan kung ikaw walay anak. Ang imong dalay kung kinaiya, iluhon sa uban nga mga tao, ug sa Dios ug manumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Ako ning gibasa, kay nga amang kong reklamo nga, perting bagsika na iyang kinaiya. Magyod. Karon, nung Pinot, dili man mo andrar na yung mga asawa kung wala po yung mga buhat nga makapasaka sa iyang kasuko. Kani ang inom inungdan mo yung nadako ning hitabuan ni Gulyat. Ay, maayo ka rin pareha sa kong amigo nga katong nautical graduate nga bata pa pero di na mo inom kay maglisod siya ginawa. Ang punto na ko is, dili man ngilad og magbanding-banding mo sa mga barkada Gulyat labi na og kanang ting weekend ting Sabado mamanayo sa aray itapok-tapok sa mga Barkada. mga bana na trabaho sa ilang mga asawa mo sabot sa nga nagbanding-banding ilang mga bana. Mas bayo na sa bandugod bam kay minggo ni kauma. Relax ba? Apanog ingon na ang ilang banding-banding nga nagkasikwatan na noon na ilang bayranan, may pagdi na lang usa mo. Ug mag-inom, ay mayo ka muna sa mga asawa mo mag-inom. Maayo pa na. Pus naman, naaras inyo. Di na mo manglakaw, nga magkahibaw anay, sad mo, kisay nangutang yung duha. Ay mo asawa ba, o ikaw ba? Kaya dili kay, ingani, napasangin lang na hinuon ka. Ikaw na ipabayron. Mga na Pinot, ayaw lang, suro-suro yun. Unya sad, kanang, maabot niya panahon, nga kaning masubra sa inom, ug masakit kita, nahilas ang galastuhan. Magyod. Para na ako, kanang gibuhat sa mga asawa, dili man kayo na ingog ka ng nilaan kay ang iyaha, nag-after manggod siya nga, dili mo makautang, nga basin sa tigalig, dili siya gusto nga masakit, unya ka, magsige ka ginumiinom, kauban sa imong mga barkada. Okay na para na ako. Kanang pagpakabana sa imong asawa diya nimo, o kanang imong pagbarkada, pananglitan, o ingnon ta magsigo mong inom, okay na po na, kung doon na mo extra nga money. Pero ingon ana nagkautang-utang na mo, ay ayaw lang usa, oy, huwag na aga na ikwarta, tigumal na sa inyo kayo sahay. Ay lang pagbuot ba mo, uy. Buot man ka. Undang ka.
Oy, boyfriend! Ano pag tigiginom, boyfriend, ha? Wala, nagkasinabot ang yun, ma'am. Ha? Kinakasinabot Mura mo ba kay... kapit, no? Di, wala. Di naman pabayad o mag-atop-atop katan. Oh, saon mo na ito. Day, iulit akong basiyo. Salamat po na kating tuluman, no? Kurakong pasultihan. And ayan guys, nandun ka na ito, no, ang sulat sampo ni Pinot. O nagproblema siya guys, no, kay gipabayad siya sa utang nga dili iyaha. Pero lagi ngan manggod siya ang nangutang guys. Siya gyud ang makabayad ani, no. Siya man ang nalista, pero kung niingon to si Pinot guro, no, nga gisogo ora siya ni kadyo. Pero lagi mga hubok manggod, no. Pero according sa tambag nila guys ni Bambina nga kinahanglan kung kinsa to'y nakainom mo appeal yun og bayad, diba? Mag chip in sila like tag gis kada adlaw, no? O di naman kahit lang bukatan ana pila ra mo kundi kantidad ng inom butang talang makhorot sila be tulo ka long neck di 450 ra 150 mang isa ni akong tulo sila sa atong kwentahon guys, be kung effective ba itong suggest ni Inday Bambina, no. So kung pila ka adlaw mabayaran, so 450 tulo butang talang tulo kalong neck nya tulo sila tag 30 kada adlaw divided by 30 15 days ra maimpas na nya pila ra man ang gis ang adlaw, di ba? Dili sila mabugatan guys. So para sa ako nindot yung kaayo ang gitambag ni Inday Bambina guys, no, nga amot-amutan nila og para dili sila madakan hulog-hulugan ra nila, no, og tag gis ang adlaw. Kana kung musugot ba pod ang tindera, pero kung ako'y pasultihon guys, no, kay tindero man pug ko okay ra oy. Okay ra ko bahalag tag 30 ang adlaw guys kay kung tulo man sila, no, butang talang nga tulo sila okay na ko kaayo ana. Og hadlok sila duha guys kay tumboy yun man di ay ni at tumboy gyud di ay, no, ang asawa ni kuan ni Pinot sa una guys. Og nagkabedayon lang sila, nagkaminyo sila kay iya manggirep na mauna la lagi. Muna gingon guys nga iya yung anihon kung unsa ang iyang gibuhat, no. Mauna na nakaasawa siya og kuan tumboy. Ano kaya magkanaglaban ay washing mo? Pero sa pagkamahuman ana Pasko ana, nagkakuan mo kunos mo ko. A few moments later. Nah, tabang man nabang. Kamu sa magkadali? Lihat lagi ba? Patuyo ka na ba? Washing machine man ha, mutuyok man ha. Nung saan kami pagka na lang yun ng mga utot. Nah, ano kaya magkanaglaban ay washing mo? Pero sa pagkamahuman ana. Diva guys, isog og matud pa sa asawa no ni Pinot nga iyayog ko ng buslutan ang kilid na sao na lang guys, busluton ang kilid meaning saman cash in out. So mag Gcash muna tayo guys. So nawa ta kadali guys kay na yung nagpa-Gcash nya watay sinsilyo. Ulit yung kayo guys, no, pag wala kay sinsilyo kay di yung kamahalinan. It's all you can be. Lang guys, nakoy gitan-aw diri sa may nabangag diri oy. Ay nako.
So really taking. So asa naman ta guys? Moto guys no, ang ilang ikabalak-an kay isog kayo ang iyahang asawa kay tumboy manggod to. Ug unsagha ang istorya pud ato guys no sa diyang ipanamastamasan ni Pinot ang iyang asawa nga naminyuan man niya. Naghay kaso nga nahitabo. Yes, that's your thing. Nakoy kitan out diri guys nga vlog. So guys, kung kamo si Pinot unsa may inyong buhaton, ireklamo ba ninyo si Kadjo? Or bayra na lang kay bisan unsaon is appeal mangyapon siya, di ba? Naka-benefits, nakainom mangyapon siya ato. So kung ako si Pinot guys no, I think sakto guro no nga bayra na lang niya para wa nay hassle. Or else na ikilid nga bubuslutan matud pa sa iyang asawa.